DXDC Radyoman Report. Giauhag sa Tri-Media Organization for Peace and Alliance in Mindanao, Kontropa, ang Philippine National Police o Armed Forces of the Philippines nga subling ipailalom ang mga media practitioner sa security protocol orientation human lain usab nga radio announcer ang gipusil patay sa Calamba, Misamis Occidental. Sumala ni Manny Autida, Pangulo sa Tropa Mindanao, nga angay mapahinumdum pag-usab sa mga membros media ang mga talamdan sa seguridad aron dili daling targeton sa mga armado nga dunay daotang tinguha sa usa ka media practitioner. Matud ni Autida nga mas labing maayo nga maghupot og legal nga armas ang mga media practitioner aron aduna kini ikapang depensa panahon nga makaengkwentro ang taong nag-interes sa iyang kinabuhi. Giawhag ni Autida ang gobyerno nga tagan og special nga pribilehiyo ang mga media practitioner sa mas paghatag og diskwento diya sa pagproseso sa mga rekisitos ilabi na diya sa presyo sa mga pusil nga karong panahon na labihang taasa. Gidugang nini nga makusganon ang pagkundina sa tropa sa gidangatan ni Juan Humalon aka DJ Johnny Walker kansang gipusil patay samtang nagprogram sulod sa sidyahanan. Ingon man ang panawagan sa mga otoridad nga sikupon ang mga responsable sa mas daling panahon aron mahustagan og hustisya ang biktima. Dapat nagay armas o nga atuang hangyo kay taas man yung proseso lagi sa atuang pagkupot og armas kung basihan na to ang mga requirements aron nga makahuputan ini. So ang atuang siguro nga mai-suggest kadto sa tong gobyerno nga pag-protection sa mga media dapat minusan o malibre na ang mga media practitioners na pipila ka mga requirements kakikinanglan sa gobyerno tungod kay doon di na sa nato ikalimot na kasama rin nga nga itong pipila ka mga kaiksunan ng taon sa buhat nga igo na sa din taon na ilang sweldo nga dili sa sila makakuha niya ng mga requirements ganito sa gobyerno. Pagkuha pa lang ganyan sa requirements pag-lisod na kapintang medyo gamahal sa karon na mag-aarmas nga atong paliton sa Kasama mo sa balitag serbisyo publiko, Radyo Bandodong Rin Lubasbog, Tatak Arimen. Tatak RMN